Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Panaw sa kanin. Mga igsoon atong ituboy nga to ang tasatag sa katuyuan ngadto sa Dios nung bata, ang Senyor Santo Niño, ug atong iampo ang ato ang nasod, ang atong mga leaders, ug ang tanan nga naginahanglan sa atong pag-ampo. Atong pangayuon ang pangaliya ni San Isidro Labrador kansang kapistahan atong gisaulog karong adlaw. Ato po iampo ang atong mga kaigsuonan nga mag-uuma. Ug karon maandam kita sa pagsaulog ning Santos nga misa, maginusol kita karon sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nagkalapas ako dako iyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako ka Santa Maria, karunay ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan nato kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. O Ginoong Dios, ang tibuok kalibutan imuha. O gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo, pinaagi sa pag-atiman sa mga hatag nga naglibot kanamo. Itugot nga ang panig-ingnan ni San Isidro magdasig kanamo, pagpakigambit sa among makaon uban sa mga gigutom ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini gipangayo pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhay ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa didto si Pablo sa Corinto, usa ka gabi iniana, pinaagi sa pananaon ang Ginoo miingon kang Pablo. Ayaw kahadlok, padayon pagwali, kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto sulod sa usa ka tuig og tunga og gitudluan niya ang mga tao sa pulong sa Dios. Sa dihang si Gallio, mauna ang Romanhong gobernador sa Grisya, nagiusa ang mga Hudiyo o gidakop nila si Pablo o gitaral sa hukmanan. Mingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, mingon si Gallio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo, apan kay mahitungod man kini sa mga pulong o mga ngalan
ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga, ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya, ilang gidakop si Sostenes, ang pangulo sa sinagoga, ug gikulata at tubangan sa hukmanan. Apan wala kinitagda ni Galio. Sulod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Corinto uban sa mga kaigsuunan. Unya mibiya siya kanila ug milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siya panaad didto sa Singkria ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo sa Diyos sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Kay ang hari sa tibuok kalibutan mao ang Diyos. Awiti siyag mga awit sa pagdaig. Ang Diyos nagahari sa tanang kanasuran. Ang Diyos nagalingkod sa iyang balaang trono. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Misaka ang Diyos sa iyang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo, taliwala sa mga tingog sa trumpeta. Awitig pagdaig ang Diyos. Awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari. Awitig pagdaig. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Malindog palihog. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaasa ka ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, maghilak kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Mag-uol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae, hapit na manganak, mag-uol siya, kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan ikataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay nalipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Mausap kini ang mahitabo kaninyo. Karon, nag-uol kamo. Apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Nigabot niya tong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. O Kristo. Kristo.
San Isidro, naghatag ka natog maayong panigingnan kung ang saon pagpuyo ang ato ang kinabuhi isip iyano nga mga sumusunod ni Kristo. Iyatang gitudluan to work with love, to live simply, and to stay faithful. Ato kining tasatagsaon pagdala diha sa ato ang pamalandong karong adlaw. San Isidro, usa ka iyano nga mag-uuma. Gani, usa siya ka magdadaro, usa ka sinuhulan sa pagtrabaho sa uma nga dili iyaha. Nakapangasawa siya, ug ang iyang asawa, iyano usab nga babahay. Gitagaan sila sa Ginoo og anak, ug nagpabilin nga yano ang ilahang pagpuyo. Nagtrabaho siya, bisan walay magtan-aw, bisan walay musugo. Tungod kay gihigugma niya ang iyahang trabaho. Ang iyahang pagtrabaho, dili ug wala mag-apas kung naabay nagtan-aw, kung pila ang iyahang madawat. Mao na naghatag siya kanato og nindot nga panigingnan to work with love and not for money. Kung itrabaho ta, aron lang makakwarta, o kwarta lang ang ato ang giapas, magpabilin ta nga kabus sa tibuok natong kinabuhi. But if we work with love, not for money, mahimong meaningful o fulfilling ang atong kinabuhi. Mao na nga nindot kaayo ang iyahang panigingnan. Kung mo trabaho ta, kanang trabaho nga tinukmod sa gugma. Bahalag walay nagtan-aw, bahalag walay mo pasalamat, atong tarungon ang trabaho, ang responsibilidad nga gisangon kanato. Let us work with love, not for money. Ikaduha, gitudluan ta niya to live simply. Yano iyang kinabuhi sukad sa sinugdan ug nagpabilin siya nga yano uban sa iyahang pamilya. Apan sa iyang kayano, sa iyahang kakabos, wala kini mahimong babag aron siya makatabang sa iyahang mga silingan. Ang iyahang mga silingan diha mudangop, mangayo og tabang kaniya ug wala siya magmakuli sa pagpaambit unsay naa niya ngadto sa uban. Dili lisod alang kaniya ang pagpaambit kay nganuman simple ug iyano ang iyang kinabuhi. He lived simply and he was able to share his blessings with others. Subo baya pamalandungon, daghan sa ato ang katilingban karon, complicated ang kinabuhi, luxurious ang pangmuyo, materialistic kaayo, pero lawom kaayo og bulsa. Dili makatabang sa panginahanglan sa uban. If we live simply, we can always share our blessings with others. Katapusan, iyang gipakita nga bisan sa iyahang kayano, bisan sa iyang kakabus, apan nahimo siyang matinud-anon ngadto sa Ginoo. Matag adlaw, tuas siya sa simbahan, nagampo. Sari pa siya moadto sa uma ni simba. Gani, tungod sa iyahang pagkamainampuon o pagkahinimbahon, gibutang-butangan siya, gihimuhimuan siya og istorya sa mga marites niya nga mga kauban. Miingon, gisumbong siya siyang agalon nga, kana si Isidro, lansis-lansis na nagampo-ampog simba-simba, aron madugay og adto sa iyang uma. Pero sa dihang naniid ang iyang agalon, kung tinuod ba ang iyahang gibuhat, tinuod. Kada adlaw, sa di pa mo atos uma, sa di pa magdaro, musimba siya. Apan ang nahitabo, mas dako pa siya og agi. Mas daghan pa siya nahuman kaysa iyang mga kauban. Ang iyahang kasinatian diha sa panrabaho nga gibutang-butangan siya, wala makapausab sa iyahang disposition, sa iyahang pagtuo ngadto sa Ginoo. He remained faithful to God amidst trials and pains.
ato aning makonek sa ato ang ebanghelyo karon. Matod pa ni Jesus, sultihan ko kamo, maghilak kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Daghang mga kalisod nga ato ang naagian karon. Apan atong hinumduman, daghan nagkalisod ang nga atong naagian, apan atong nalampasan. Nakaya nato. Kung nakaya nato ang mga trials nga niagi sa atong kinabuhi, karon kining mga pagsulay nga niabot sa ato ang kahimtang, makaya pod nato. Naay mga kaguol, apan magpabilin ta nga masaligon ug matuohon sa Ginoo kay dili ta niya pasagdan. Gani nagsaad siya, ang atong kaguol mahimong kalipay. Sama sa usa ka babae nga hapit na manganak, maguol siya kay hapit na moabot ang takna sa iyahang pagpasakit. Mao dahi istorya usa ka babae pagpanganak niya, ningon gyud siya nga di na gyud ko mousab. Pero wa pa gani usa ka tuig na mabdos na pod. Kay ngano man sa dihang nanganak na, nalimot nas kasakit kay nipuli ang kalipay nga nataw ang usa ka bata. Basta magpabilin ta nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, dili ta niya pasagdan. Mao na nga magpabilin ta diha sa atong pagsalig sa Ginoo kay gantihan kita niya sa atong paglahutay. Atong pangayoon ni San Isidro nga dasigon ta, tudluan ta, makakita ta sa iyahang maayong panig-ingnan to work with love, not for money. To live simply and share our blessings with others, and to stay faithful even amidst pain and trials. Amen. Samtang naglaom kita ug nagpaabot sa kalipayng langit nun, magampo kita nga lig-onon aron may kusog kitang magpuyo sa hingpit sa atong kinabuhi sa pagtuo. Magampo kita, Ginoo, pun-a kami sa imong kalipay. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga kita isip katawhan sa Dios, mudawat sa krus ni Kristo ug mahimong buhing mensahe sa paglaom ngadto sa katawhan, kansang pag-atiman gisangunan kita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga sila nga nangaluya makasinati sa kalipay sa tunhayng gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami kami sa sa imong imong kalipay. Nga sila nga nag-antos, malig-on ug makasugakod sa pag-agwanta sa ilang balatian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga pinaagi sa atong pag-atiman, ang mga masakiton makakaplag ug espirituhanong kusog ug kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga ang mga nangamatay mopahulay diha sa Dios nung kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Ginoo, upaya kami sa among mga pagsulay, pinaagi sa panig-ingnan sa imong anak. Tabangi kami pinaagi sa grasya sa imong Espiritu, nga malipayon kaming mulahutay sa mga pag-antos diining kinabuhia. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
amang langit nun. Igasa namong mga basa ay pun ang palupino nga abot sa yuta hinamasa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo ka mo, arang ako ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoong sakripisyo gikan sa kamo. Alam sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alam usab sa atong kapasanan ug sa tubo ni Santos kasibahan. Dung Ginoo ang among mga pagampo, sa pangama sa imong mga santos, bantayi kami aron mahimong untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Kini mga pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang kinumana kaninyo. Sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gipayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios gatunhay magagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kami gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi. Abiyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi. Sa lumba sa kinabuhi managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, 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 Ginoong di sa kagahuman, puno ang langit, ang yuta sa iyong imahan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaligtasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo yung Espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kidyalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si
Kristo nahabangaw, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Hinuni mi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto mga obispo ug sa tanang mga pari. Hidong dumi usab mo nga igsuon nga matay, malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, San Isidro, sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kay lamo ikaw nga daygon, o gamay ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, upan kaniya, diha kaniya, gihatagan kanimo magagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, at anang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Kaya magampo kita samahan tong gamitan ng mga pulong itudlokan nato sa atong manunubos. Ama mo nga naka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, maabot ka na mo ang imong gingharian, patuman ang imong pagbuot, tinhis sa iyong tamaingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay luwa kami sa mga salam. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namon. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami karunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang paabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo man ang ingarian ang Ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. sa kanimo. Kanya pakita ang timaan sa atong pag-inigsunay, panagdait na. Cordero sa Diyos, ngawag ka sa mga sala. Sa
mga igsoon kanimo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulo mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita, magagagahom og tunay nga Dios, amahen sa tinang kahupayan ug kalinaw. Itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa piyesta sa imong mga santos, alang sa himaya sa imong ngalan. Ug di kalawat sa sakramento sa imong bugtong anak, magadawat sa pasalig sa kaluwasang tunay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Manalangin kaninyo sa inyong tibok pamilya ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalada ang misa, dadag gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.